citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, duha ka tawo nga nagmotor sa Pagadian City giambush sa mga armadong naka-pick up sa patay. Mati City Mayor Michelle Nakpil Rabat gipakalma ang katawhan sa Mati human sa pagpatay sa kaalyado niya nga kapitan. Sa detalye sa atong mga balita, giratratan sa mga armadong nakasakay og pick-up ang duha ka mga taong nagmotor sa Pagadian City, Zamboanga del Sur. Patay ang angkas sa motorsiklo samtang gidala sa ospital ang driver ni ini. Ano ang report ni Neftali Batuleño? Kalit gagi pabusil sa wala mailhing mga suspetsado ang magkaangka sa motorsingle nga duha ka lalaki sa barangay Bulatok, Pagadian City niadtong Abril 19 alas 7:30 sa kagabion. Ang biktima gila sa PNP Pagadian nga usa ka Carlito Laluna, residente sa barangay Dumagok, Pagadian City. Sakay kini sa usa ka unit sa XR200 nga kolor pula, puti ug itom nga kombinasyon. Nasayran nga ang maong biktima angkas lang kini sa nasangpit nga motorsiklo, din ang driver nini dali usab gidala sa hospital apan ang biktima dead on the spot. Base sa mga nakasaksi sa daasoy nga paghitabo, sakay ang suspek sa Hilux nga itom. Matod pa usab nga kalibre 45 og M16 rifle ang gigamit sa pagpamusil patay ngadto sa biktima. Nasayran nga ang biktima padulong sa sentro nga bahin sa Pagadian City. Moabot sa 12 ka basiyo sa bala ang na-recover sa mga otoridad sa dapit na hitabuan. Samtang kasamtangan pa nga nagpahigayon og investigasyon kalabot sa nasangpit nga panghitabo kung may kalabutan ba kini sa politika, ilabi na nga hapit na ang piniliay. Base sa investigasyon, ang mga suspek sakay sa pick-up nga adunay dala nga tag-as nga mga armas ug dali nga miikyas human sa pagpamusil patay ngadto sa biktima. Neftali Batuleño, Newsline Philippines. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Aminado si Mati City Mayor Michelle Nakpil Rabat nga apektado ang iyang team sa pagpusil patay sa iyang kaalyado nga kapitan nga si Ronnie Valera sa Barangay Matyaw. Sanglit gibati na og kahadlok ang uban niyang mga kaalyado. Apil sa mga anggulo nga ginalantaw karon sa mga otoridad ang pagpatay sa kapitan, politika o di kaha personal. Ano ang report? Hindi pa natin alam kasi kung ano ba talaga ang motibo. Sumala ni Mati Mayor Michelle Nakpil Rabat. Dili gyud malikayan nga bation sila og kahadlok sa pagpusil patay kang Barangay Matyaw Kapitan Ronnie Valera kay natunong kini panahon sa eleksyon. Si Valera usa sa mga aliado ni Mayor Rabat. Of course, definitely it has affected all of us. First, it saddens us, out of respect for the dead. Hindi pa natin alam kasi kung ano ba talaga ang motibo. And nandyan na nag-set in ang sadness, grief, anger. So, we're affected, pati ang mga leaders ko sa barangay na yan, sa Barangay Matyaw, medyo pumasok na yung hadlok, yung takot, baka sila isusunod. Hindi mo ma-blame With this the Saywar, no? Parang ayaw nang gumalaw kasi they all feel that it's politically motivated. Tanang anggulo sa pagpatay kang Kapitan Valera ang ginasubay sa mga pulis, hilabi na sa gimug ng task group. It could be personal, it could be political. Hindi ako makabigay ng definite answer. Buot karon sa mga supporters ni Mayor Rabat nga magdugang og security sanglit aminado kini nga dili igo ang nagbantay kaniya. What happened,
gusto ng lahat naman na ma-secure din ako. Anyway, how many more weeks to go before election time? So, antos lang tiis-tiis na lang tayo, and I just have to comply with the requirement. Tungod sa panghitabo, nanawagan si Mayor Rabat sa taga-Mati nga magpabiling kalmado o magmalig-on. I'm calling on all to please remain calm. Politika lang ito. We just address issues, and ang dapat lang po sa panahon na ngayon is binibigay natin ang ating programa na gusto natin ipahayag sa tao para ang tao makapapili ng tama. Just that, purely political, wag na tayong mamersonal, wag kayong matakot. Maybe this is an isolated incident, we don't know. But ang police natin is on top of the situation. I am on top of the situation to make sure that ang ating mga kababayan po is in a safe place. Si Kapitan Valera gisulod sa iyang balay o gipusil patay sa armado samtang nagduyan-duyan kini niadtong Miyerkules Santo sa gabii gamit ang punto kalibre 45 nga pistola. Nagpatuman og hugot nga inspeksyon ang mga pulis nga nagtukod og checkpoint sa Katalunan Grande, Davao City. Walay gipalampas nga mga sakyanan ug ilahag yun kining rikisahon. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Pasado alas 10 sa buntag kaganiha, makita ang taas nga linya sa mga sakyanan dinhi sa Katalunan Grande checkpoint sa Davao City. Makita sab ang pwersa sa kapulisan. Girikisa nila pag-ayo ang mga motorista. Usa-usang gitanaw ang sulod sa mga sakyanan. Lakip na ang mga dokumento nga ilang dala. Walay gipili ang mga otoridad atol sa mandatory inspection. Tanang sakyanan, ilang pangsusihon. Sumala ni Police Lieutenant Helen Tabada, ang PSMU officer, mas gipahugtan pa nila ang mandatory inspection karon hilabi na nga kapinduha ka semana na lang una ang 2022 elections. Pahigayon karon ang Comelec checkpoint diri sa Katalunan Grande sa QCP para ato yung ikuan ng security sa mga katawhan nga safety sila nga mosulod sa tuang lugar. Ada-ada ba niya ni ginabuhat yun, ma'am? Adlaw-adlaw ginamo ni kay para makuha nila ito nga walay mga nag-violate sa tuang Republic Act 4136 sa tuang traffic law. Busa pahimangno sa mga otoridad sa mga motorista nga musunod sa mga polisiya atol sa mandatory inspection sa mga checkpoint aron dili malangay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Usa ka pintor ang nadakpan sa drug bypass operation sa mga pulis sa Turil, Davao City. Samtang sa Sasa, Davao City, usasab katambay nga tigpamaligya og illegal nga droga ang naaresto. Sa Digos City, upat ka mga tigpayuhot og illegal nga droga ang nasikop sa anti-illegal drug operation. Ani ang report. Nadakpan sa mga tropa sa Turil Police Station Drug Enforcement Unit ang 39 anyos nga si Renante Cabello Obgaya. Usa ka pintor residente sa Santa Cruz, Barangay Leon Garcia, Davao City kaganyang kaadlawon. Balor 10,000 pesos sa gituohang shabu ang nasignit sa mga pulis sa suspect kung diin gihimo ang operasyon sa Purok 19, Barangay Lubugan, Turil. Sa Davao City, nadakpan sa joint drug bypass operation sa mga pulis sa Sasa, RMFB ug Maritime Police ang 43 anyos nga si alias Bay, residente sa Golden Homes, Barangay ang Leong Tuning, Syudad. Ang suspect na maligya og illegal nga droga sa pusher buyer nga pulis. Sa Digos City, Davao del Sur, sikop sa gilusad nga anti-illegal drug operation sa mga pulis ang upat ka mga tigpayuhot og illegal nga droga sa Purok Alum, Barangay Zone 1, Digos City. Ang mga suspect gipangila nga sila Jasper Joseph Kayanan, Fredelin Kayanan, Rapunzel Mayaraj Mosquito ug Abdul Malik sa Kampong. Tanan-tanang nasignit ug napalit sa mga otoridad nga gituohang shabu adunay street value nga 165,000 pesos. At tangi! Libuan ka mga campaign posters sa Region 12 na langkat sa mga personahe sa DENR. O kaso sa COVID-19 sa Misamis Occidental mas nagkaubos.
naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Daghang dagkong proyekto sa probinsya sa Davao del Norte nga wala nangahuman og sagad niini mga kalsada nga maoy hinungdan sa traffic og aksidente. Daghan ang wala makasabot niini nganong napasagdan kini sa gobyerno. Ania ang mga tubag sa Department of Public Works and Highways kung DPWH sa naisgutang issue. There was no funding. Walay pondo. Mao kini ang diretsong tubag na Department of Public Works and Highways 11 spokesperson Dean Ortiz sa dihang akong gipangutana nganong gipasagdan ang Panabo City Tagum City Circumferential Road o nailhang Tadico Road nga nakatiwangwang nga nahimo ng hinungdan sa mga disgrasya ug mikalas na ug pipila ka kinabuhi. Intermittent portions ni siya, Ma'am Edith. Katong mga portions na guba ato ang i-repair. It was realized na the said budget was no longer enough to cover the extent of the damage. So mas malaki na yung damage kung na dapat mong inayos noon. Lumaki siya ngayon. Kung atong subayon ang tubag ni Mr. Ortiz, dunay gipagawas nga pondo apan sa dihang migawas ang pondo, kulang na usab kini ug ilang idapat sa proyekto tungod kay midako na ang danyos ug mitaas na usab ang presyo sa mga construction materials. Sa kadaghan sa proyekto nga wala pa matiwas tungod kay walay pondo, naapil niini ang Tadico Road nga gipunduhan lang og 20 million apan siyam ka tuig una migawas ang pondo kay ila kining request niadtong 2020 ug migawas ang pondo niadtong Agosto 2021. Pipila ka bulan ang milabay ug tungod kay nangakan ka na ang dalan, wala na mainsakto ang budget ug mas midako na ang liki ug daot sa karsada. Ila na lang girekomenda nga baklason ang 7 kilometros nga gitason sa karsada ug temporaryong mamahimong all-weather road nga hulaton pa pod sa 2023 General Appropriations Act aron mabag-o ang karsada antos na sad. The budget of 20 million was only released in August 2021. So that is around 9 months from the time it was proposed. So nagkandak man ta itong ROCON good before. Sa karon ang project na katong 20.062 million is already at 98%. Sa isgutan ng Tuganay Bridge, gisaysay ni Mr. Ortiz nga gipunduhan og 70 million ang first phase alang sa foundation o kini completed o nahuman na. Apan, ang second phase nga unta ang pagbag-o sa tulay, wala natigayon kay... So we included that in the 2022 budget proposal, yet wala ni gawas na funds for the bridge. Due to the non-inclusion of funds for fiscal year 2022, the office proposed for an amendment of the of the fiscal year 2022 NEP. The same manner by which katong gibuhat nato sa katong Panabo Circumferential. Kung atong sundan ang pagpasabot sa DPWH, daghang proyekto ang wala matiwas kay walay pondo og na-revert tungod sa pandemya. Apan klaro nga sa proyekto sa Davao del Norte, nagkulang og pasabot ang DPWH Provincial Engineering Office nganong wala na human ang proyekto, hinungdan nga may bagot-bot ang katawhan.
Unta abrihan sa DPWH Provincial Office ang ilang komunikasyon ug ang mga LGU kon local government units mutabang og pasabot sa katawhan nga ang mga proyekto walay pundo maong nalangan. Sa kabahin sa lokal nga panggamhanan, kung diin dunay mga proyekto nga wala na human kay walay pondo. Unta, naa sila'y kaakuhan nga ayuhon ang mga lubak kay duna may road maintenance nga gigahin sa ilang mga barangay nga naapil sa Annual Implementing Plan. Edith Caduayo, Newsline Philippines, stay safe! Libuan ka mga campaign materials o campaign paraphernalias ang nabakla sa mga personahe sa Department of Environment and Natural Resources Region 12 kung asa gipahigayon nila ang simultaneous o plan baklas kagahapon Abril 20, 2022. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nakarecord og 7,229 ka mga campaign posters ug ubang paraphernalia ang nabaklas sa Department of Environment and Natural Resources Region 12 ato sa simultaneous region-wide o plan baklas operation kagahapon Abril 20. Ang gipahigayong aktibidad dunay koordinasyon sa Commission on Elections, Local Government Units, Philippine National Police, Environmental Management Bureau, ingon man sa Mines and Geosciences Bureau. Base sa report sa DNR-12 Field Office, dunay 717 ka mga illegal posters ang gitanggal gikan sa mga punuan sa kahoy sa Cotabato Province, 256 sa Sarangani Province, 193 sa Sultan Kudarat Province ug 6,063 sa South Cotabato. Una nang nagpahigayon og ilang kaugalingong operasyon sa ilang tagsa-tagsa ka area of responsibility ang DNR-12 Provincial o Community Endro ayha ang simultaneous o plan baklas. Sumala ni DNR-12 Regional Executive Director Attorney Felix Alizer, gikinahanglan nga sundon sa mga kandidato ug ang ilang mga taga-suporta ang gilatid sa balaod nga dili pamutangan ingon man panlansangan og mga campaign posters ang mga punuan sa kahoy. Sanglit, dunay gitagan ang COMELEC nga common poster areas alang niini. Dugang ni Attorney Alizer, pwedeng magatubang og kaso ang mga masinupakon o galing magpadayon sila sa pagbaliwala sa mga probisyon sa laing-laing balaod sa eleksyon o kinaiyahan. Kahinumduman nga niadtong March 30, 2010, may pirma sa Joint Memorandum Circular No. 2010-01 ang DNR, COMELEC ug DILG nga nagbando sa mga political parties, party list groups ug sa individual nga mga kandidato sa pagpatuman sa mga probisyon sa RA 9006 ug RA 9003 kun Ecological Solid Waste Management Act of 2000 sa pagkunhod sa volume sa mga basura atol sa eleksyon ug post-election periods. Gidasig ang paggamit og recyclable, reusable ug eco-friendly materials o ginadili ang pagputol o pagdaot sa mga kahoy. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! Nagkaubos og samot ang kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Misamis Occidental kung asa 5 na lang ang natalang aktibo sa kaso. Ang probinsya gilangkuban sa 14 ka mga lungsod ug 3 ka mga syudad. Anyang report ni Neftali Batuleño. Padayon gabi ubos ang kaso sa coronavirus disease COVID-19 sa lalawigan sa Misamis Occidental. Sa report gikan sa Integrated Provincial Hospital Office IPHO Misamis Occidental, moabot na lang sa 5 ka aktibong kaso sa COVID-19 sa lalawigan. Sa 14 ka lungsod ug 3 ka syudad nga naglangkob sa Misamis Occidental, 11 ka mga lungsod ang zero COVID case ug 2 ka syudad mao ang Tanggob ug Oroquieta City. Sa kinatibuk-an ang Misamis Occidental nakatala og 11,116 ka mga kaso sa COVID-19 sugad magsugod ang pandemya. Din adunay moabot sa 583 ang nakabsan sa kinabuhi ug adunay 10,528 ang total number of recoveries. Sa mga namatay tungod sa complications sa COVID-19, 91% nini ang walay bakuna samtang 9% nini ang bakunado. Bisan pa man miubos ang aktibong kaso sa COVID-19, padayon gihapon nga giauhag sa mga health official sa Misamis Occidental ang katawhan nga magpabakuna og dili mo kumpiyansa pinagi sa pagsunod gihapon sa health protocols. Nasayran nga 6 ka mga LGU sa Misamis Occidental ang gipailalom sa Alert Level 1 base sa IATF resolution. Neftali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. 5
Libuan ka mga estudyante sa probinsya sa North Cotabato ang misalmot sa qualifying examinations alang sa scholarship program sa gobyerno. Dili basta-basta makakuha og scholarship kay bisan og makapasar sa examination, muagi gihapon kini sa final review og evaluation. Anyang report ni Eugene Hinutan. Muabot sa 2,000 ka mga estudyante gikan sa nagkadayang lungsod sa Cotabato Province ang mikuha og Provincial Scholarship Program qualifying examination alang sa school year 2022-2023 ang gipahigayon sa Provincial Capitol Gym, Amas, Kidapawan City kagahapon Abril 20. Ang eksaminasyon alang sa mga estudyante nga nisumiter sa ilang rekisitos niadtong Enero 3 hangtod Pebrero 28, 2022 nga gustong mamahimong scholar. Ang swerting makapasa mupailawom sa final review ug evaluation. Ug ang mapili nga scholar sa probinsya makadawat og 6,000 nga allowance kada semester nga ilang magamit pambayad alang sa matrikula ug uban pang gastuhon sa eskwelahan. Sa kasamtangan ng probinsya, dunay 2,012 scholars o gipunduhan sa kapin 24 million pesos sa probinsyal nga gobyerno sa Cotabato. Kahinumduman nga miabot sa 919 ang nadugang sa scholarship slots sa probinsya. Ang PSP Qualifying Examination gipangunahan ni Provincial Scholarship Coordinator Noreto Mazo, kuyog ang ubang personahe sa Cotabato Province Investment and Promotion Center. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!